Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Hani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mubisita si United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa Tacloban City, Ugma aron susihon ang kahimtang sa humanitarian operation sa lugar. Gihimong Christmas decoration sa mga taga-Leyte nga apektado sa bagyong Yolanda ang mga sudlanan sa relief items. Miumol ang Tacloban City Government ug Local Price Council pagkontrol sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton sa syudad bisan sa price freeze. O mipasidungog si Presidente Aquino ngadto sa mga sundalong mitabang atol sa mga katalagman sa Kabisayan ug Mindanao. Mubisita ugma sa Tacloban City si United Nations Secretary General Ban Ki-moon aron personal nga masuta ang kahimtang sa nagpadayong humanitarian operation sa dapit nga naigo sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Okay, murag nawagtang ang atong connection kang Wilmark. Atong suwayan og kuha og balik si Wilmark para sa iyang report. Bisa na bagyuhan, migawas ang katakos sa paghimo sa mga biktima sa bagyong Yolanda dihang migamit sila og mga relief items isip Christmas decorations. Ani ang report ni Sara Velasco. Bisan sa ilang gamay pamaagi, mipasalamat ang mga nabagyuhan sa Tan-awan Leyte sa mga mitabang kanila pinaagi ni ining mensahe nga gibutang ibabaw sa usa ka punuan. Si Linda Sabala, kinsa residente sa Tolosa, mibutang sa usa ka patay nga punuan at tubangan sa iyang balay aron himuong Christmas tree. Matud niya, kini ang iyang pamaagi aron magpasalamat tungod kay dunay mga mitabang kanila. Gani kini mga relief items nga ilang nadawat, mao ang ilang gigamit isip Christmas decors. Kahit papano, mayroon kami mga natatanggap. Salamat sa Diyos. May natatanggap kami mga relief. So yan ang ilalagay namin. Wala naman kami ilalagay dapat na mga noon. Sa lungsod sa Bislig, pipila ka mga residente ang migamit sa poste sa kuryente isip Christmas tree o gipang bitayan o mga plastik nga botelya. Si Alvin Palanya, nakakita og Santa Claus nga dulaan ug miayo sa usa ka auto-auto aron ihatag siyang manghud nga babay. Matud niya, masulubon ang Pasko alang kanila, bisan daghang tao ang mihatag og hinabang. No, kahit konti lang yung kuwan namin, masaya na kami. Pero ngayon, kahit marami nagbibigay, parang iba pa rin, parang malungkot, saka tahimik. Wala pa nga kami ditong ilaw eh. Dinhi sa SOS Orphanage sa Diit, bisan na bagyuhan, mihimo gihapon sila og nativity scene o Belen sama sa ilang naandan. Dinhi na nimuyo sa SOS Orphanage ang mga batang giabuso o gibiyaan. Alang ni Patrick Labastida, kinsa youth leader sa SOS Orphanage, nagpabiling positibo ang ilang panglantaw sa ilang kaugmaon. May meaning at may rason ng Panginoon kung bakit tayo nabuhay, kung bakit ka nag-survive sa bagyo. So it means it's not the end of the world para sumuko ka na sa mga pangarap mo. Bagyo lang yan. Dili kalimod ang katakos sa mga Pilipino taliwala sa bagyo. Gani mipatigbabaw gihapon kanila ang diwa sa Pasko. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Atong balikan ang report ni Wilmark Amazona bahin sa pagbisita ugma sa Tacloban City ni United Nations Secretary General Ban Ki-moon. Wilmark? Menchu, gipangandaman na sa Leyte Provincial Government ug Tacloban City ang pagbisita sa labing dakong opisyal sa United Nations. Sugaton ugma sa hapon si Ban Ki-moon nila Governor Leopoldo Domenico Petilla ug Mayor Alfred Romualdez. Sa iyang pagabot, mubusita ang UN Secretary General sa Manlurip Community School sa San Jose District sa Tacloban, usa kini sa mga dapit nga nagrabihan sa bagyo. Susihon ni Ban Ki-moon ang mga makeshift classroom sa dapit nga gitukod sa mga UN personnel alang sa mga elementary pupils sa eskwelahan. Gipaabot nga mo distribute sab si Ban Ki-moon og mga learning materials ug mususi sa ubang dapit sa komunidad. Human sa Manlurip, moderetso si UN Secretary General sa evacuation center sa UN
sa Barangay 75 Fatima Village aron makita ang kahimtang sa mga Typhoon Yolanda survivors kinsa nanimuyo sa tent sa UN. Sa maong barangay ana usab ang Cash for Work program sa UN. Muhatag og hamubong mensahe si Ban Ki-moon atol sa short media interaction nga mulangtad lang sa 4 minutos. Mentyo sa Domingo gipaabot sab ang pagbisita og balik ni Presidente Benigno Aquino sa Tacloban City. Mao kini ang ikaduhang pagbisita sa presidente sa Tacloban sukad miigo ang bagyong Yolanda ni adtong Nobyembre 8. Mentyo. Okay, well, Mark, kahibalo ba ka kung naa ba kay idea kung unsa kadugaya magstay din ha si Secretary General Ban Ki-moon? Mentyo, according sa information from OCHA, UN Secretary General Ban Ki-moon will stay here at Tacloban for about 70 minutes. 70 minutes lang in total, so di sila mag-abot sa presidente? Yes, Mentyo. Alright, daghang salamat. Will Mark Amazona reporting gikan Tacloban City. Human sa usa ka bulan sa tent city sa Villamor Air Base na mauli na ang katunga sa mga pamilya ngadto sa Samar ug Leyte. Sakay sila sa mga bus o gikuyugan sila sa mga sakop sa DSWD o sa militar. Gibutyag sa Pasay City Social Welfare Office nga mihangyo ang mga pamilya aron makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Dala sa mga pamilya ang mga relief boxes nga dunay pagkaon ug sinina nga ila sab ibahin ngadto sa ubang mga survivor sa ilang pagpauli. Gipaabot sab nga mohatag og aftercare services ngadto sa mga survivor ang mga ahensya sa gobyerno sama sa mga trabaho ug pagpabarog og mga balay. Gibuksan kaganinang buntag ang Tent City sa South Road Properties sa Cebu City. Kini gipanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Menchu, gipanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang opening ceremony sa Tent City Bagay kaninang buntag sa South Road Property sa Dakbayan. Ibutyag ni SRP Management Office Chief Roberto Varquez na dunay 5 ka pamilya gikan sa Tinago Sports Complex na maoy unang nibalhin sa Tent City karong adlaw. Matod sa Department of Social Welfare and Services, adunay 20 ka pamilya gikan sa Tinago Sports Complex na gikatakdang mobalhin sa Tent City karong adlaw. Ang 18 ka pamilya gikan sa Eastern Visayas nga unang nipadayag pagbalhin sa Tent City wala kadayon tungod kay nakahukom kini nga mubalik na lang sa Leyte sa dili pa ang Pasko. Matod sa mga opisyales sa Evacuation Committee, ilahan nang nahimo ang final inspection sa area. Giangko ni Varquez nga ang Tent City dili gayud 100% nga andam apan mahimo na kini kapuy-an sa mga evacuees. Dunay pay mga minor electrical wirings ug connections nga gikinahanglang himuon sa area apan nataod na hinuon ang water o electrical supply. Matod sa mga opisyales nga ilang tabangan makapangita og trabaho ang mga evacuees samtang mupuyo sa Tent City sa mosunod nga 6 ka bulan. Menchu. Daghang salamat. Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Miumol ang Tacloban City Government ug Local Price Council pagkontrol sa presyo sa mga palaliton. Matod ni City Administrator Texon Lim, kini langkuban sa national government agencies, sa City Council ug sa Vendors Associations. Dugang ni Lim, muinspeksyon ang Price Council sa mga baligya aron ma-monitor nila ang presyo ug masakmit sab nila ang overpriced nga mga baligya. Ipatawag sab sa Price Council ang mga mamaligyaay nga masakpang mupasaka sa presyo. Giisip sab sa mga mulupyo sa Tacloban nga positibong kalambuan ang pagbukas sa mga negosyo nga lisensyado tungod kay makabarato sila tungod niini. Problema karon sa mga residente sa syudad ang pagpasaka sa presyo sa palaliton sa mga sari-sari store ug mga ambulant vendors. Ana-ana sa 6,100 ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga sobra 27,600 na katawo ang samdan, samtang sobra 1,770 ang pabiling missing. Sobra 16 million people na ang apektado sa bagyo sa 44 ka probinsya sa nasod. Sobra 36 billion pesos na sab ang danyo sa agriculture and infrastructure tungod sa bagyo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipasidunggan ni Presidente Aquino ang kasundaluhan nga mitabang atol sa mga katalagman sa Kabisayan ug Mindanao. Ang detalye sa among pagbalik.
Napatay si Labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa ug iyang asawa atol sa pagpamusil sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 11 kaganinang buntag. Gibutyag ni Manila International Airport Authority General Manager Jose Honrado nga laing duha pa ang namatay tungod sa pagpamusil. Upat sab ang samdan atol sa hitabo. Dugang ni Honrado, duha ka mga suspect ang gitan-aw sa mga otoridad nga giingong riding in tandem. Gidala na sa ospital sa Philippine Air Force ang naigo nga miyembro sa pamilya ni Mayor Talumpa. Adto ta karon sa Pagadian City uban ni Jongka John bahin sa pagpatay sa mayor sa Labangan, Zamboanga del Sur. Jong? Yes, Minjo. Matod pa, walay gikatahong hulga sa kinabuhi ni Labangan Mayor Ukol Talumpa. Apan aduna kini karido kung kaaway sa ilang pamilya. Hugot na gikondina sa provincial government sa Zamboanga del Sur ang pagkamatay kang Mayor Ukol Talumpa. Matod pa ni Provincial Information Officer Leo Santillan, ang kamatayon ni Talumpa sumala pa dakong epekto sa leadership sa Nationalist People's Coalition sa lungsod sa Labangan. Si Mayor Talumpa nahimong Vice Mayor sa Labangan o niadtong Mayo lang napili pagka-mayor. Iyang napili ang incumbent mayor nga si Wilson Kitinandang sa Liberal Party. Mincho? Okay, Jong, base sa akong research, kinumdum ko nga sa 2010, aduna po'y murag attempt sa iyang kinabuhi dinhi sa Manila, pero obviously wala ni kuan. And then in 2012, diin vice mayor pa siya, aduna sa grenade attack. So sa tanaw ba sa mga tao dinha, this has something to do sa iyahang away within kanang sa ilang pamilya o sa politika ni? Daghang gahugon-hugon mention nga posible may kalamgitan usab ang politika. Apan kinumduman nga diha sa Manila pipila ka tuig ng milabay gi-attempt usab siya sa paghunos ang iyang kinabuhi apan naka-survive siya sa maong pagpusil ini. Usab po na sa gi-diskutan nga mga anggulo dire nga posible nga dunay kining kusganon jud nga gilantaw ang rido sa pamilya gumikan sa previous nga mga attempt sa iyang kinabuhi, Mincho. Okay, so Jong, aduna ka ba'y idea kung kinsa gyud ang iyang mga kuyog, kinsay kauban sa mayor pag-anhin niya dinhi sa Metro Manila? Sumala pa sa impormasyon nga ito nakuha diri iyang asawa o katong duha ka pag-umangko niya. Ang uban ay may mga escort, no? Escort. O paningkamutan na ito nga makuha ang tagpamahayag ang iyang pamilya apan midumili una sila sa paghatag sa komentaryo o pamahayag o reaksyon ang kalamitan sa maong hitabo, Mincho. Okay, Jong, would you know kung habit ba sa mayor nga mobisita or magbakasyon dinhi sa Manila every Pasko? Usahay muanha din na siya diha kay naman yung mga transaction po gani sa vice mayor pa siya kanunay man siya tikanaan sa Metro Manila og matud pa nga aduna sila business usab siya diha kauban siyang asawa diha sa Manila, Mincho. Alright, taghang salamat Jong Kajon alang sa update bahin sa pagpamusil kang labang Mayor Ukol Talumpa. Gipasidunggan ni Presidente Aquino ang mga sundalo nga mihalad sa ilang kinabuhi atol sa kagubot sa Zamboanga ug sa ilang pagresponde sa linog ug bagyo sa Kabisayan. Atol sa iyang pagbisita sa Camp Aguinaldo alang sa anibersaryo sa Armed Forces of the Philippines, gipadayag ni Aquino ang iyang kalipay ngadto sa mga sundalo isip mga tigpanalipod sa nasod kay mahiluna ang katawhan sa ilang presensya. Matod sa Presidente, duol sab sa iyang kasing-kasing ang kasundaluhan. Mipasalig sab ang presidente nga padayon gihapon ang pag-ungol sa mga proyekto aron mapalambo ang kinabuhi sa mga sundalo o sa ilang mga pamilya. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giaprubahan na sa Regional Development Council Central Visayas ang 27 billion pesos nga rehabilitation fund nunot sa linog ug sa bagyo. Sa Sunstar Superbalita, usa ang patay ug duha ang kritikal sa bangga sa multicab ug truck sa South Coastal Road, syudad sa Sugbo.
Ug sa Cebu Daily News, nangayog extension ang mga bakwit nga anaa sa Tejero Elementary School sa Cebu City, una sila mobalhin sa 10th City sa South Road Properties. Sa among pagbalik, duna na mga bag-ong balay ang pipila ka mga apektadong pamilya sa bagyong Pablo ni adtong miaging tuig sa Davao Oriental. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayra ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, mo-expire na ang kontrata sa mga job order workers sa Davao City Government karong December 31. Sa Bandera Mindanao, nagpabilin gihapon ang debris sa bagyong Pablo sa tulo ka lungsod sa Davao Oriental. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, ipaimbestiga ang fish kill sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, gidagit sa mga giingong bandido ang usa ka teacher sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily Caraga, gibutsyag sa Department of Trade and Industry Caraga nga ilang nakabuot ang ilang target karong tuiga. Ug sa Mindanao Daily Davao, gilaraw sa Davao del Norte Provincial Development Council ang mga infrastructure projects. Gipakita og una ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa Solar News ang video sa mga traffic accident sa syudad nga maoy hinungdan nganong iyang giluwatan ang executive order alang sa istriktong pagpatuman sa speed limit sa mga sakyanan. Gitakda ang pagpakita sa mayor sa maong video presentation ngadto sa publiko aron mapasabot og maayo sa katawhan ang speed limit nga gipatuman karon sa syudad. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Bencho, sa atong exclusive tour sulod sa Davao City Public Safety Command Center, gipakita ni Mayor Rodrigo Duterte ang ilang giandam nga video presentation nga mipakita sa mga vehicular accident sa syudad nga na-record sa mga CCTV cameras. Makita sa video ang kadaghanan sa disgrasya sa kadalanan nga ang unang hinungdan mao ang kakusog mupadagan sa mga nalambigit nga masakyanan. Giplano sa mayor ang pagpakita ning maong video presentation ngadto sa publiko aron masabtan sa katawhan nganong istrikto niyang gipatuman ang speed limit sa mga sakyanan sa syudad. Matod sa mayor, ang speed limit nga 30 ngadto sa 60 kph mupamenos sa mga aksidente sa dalan. Gibutyag sa Pangulo sa Traffic Management Group, Superintendent Rodelio Pulikit nga mimenos ang traffic accidents balig 10% sugad gipatuman ng Executive Order number 39 nga giluwatan sa mayor niadtong October 29. Gatusan na sab ka violators ang nasikop human mogamit og speed guns sa mga enforcers pagsukod sa gikusgon sa mga sakyanan nga nagsubay sa dalan. Gipasabot sa mayor nga miabot na sa gatusan ka milyong pesos ang nagasto sa syudad aron lang masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Ubos sa pamunuan ni kanhi Mayor Sara Duterte Carpio, ang syudad migasto og 128 million pesos alang sa Intelligent Operations Center nga gidisenyo aron mapadali ang pagtubag sa mga alarma nga naglambigit sa public safety ug security. Ang Operation Center mihiusa sa tanang services ug data gikan sa nagkalanlaing buhatan aron mas epektibo ang pagsumpo sa krimen, terrorism, traffic and emergency responses ug public safety. Tinguha sa lokal nga kagamhanan ang nga mamahimo ang Davao City nga smarter city. Lakip na niini ang paggamit og advanced technologies sama sa multi-channel unified communication, video analytics software ug global positioning system location tracking. Gatusan ka high-definition CCTV cameras ang napahimutang palibot sa syudad ug bisan gani sa lagyong barangay. Ang mga cameras makahimo pa pag-zoom in bisan sa nameplate sa sundalo o pulis nga makita sa kamera. Lakip na sa makuha sa kamera ang mga krimen nga mahitabo sa syudad sama sa shooting incident sa Agdao Public Market niadtong lang December 4, diin ang tulo ka biktima nailhan sa kapulisan nga mga notadong kawatan. Bencho. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Sa iyong miabot ang Pasko alang sa mga mulupyo kinsa biktima sa bagyong Pablo sa miaging tuig sa duha ka lungsod sa Davao Oriental. Gituno sa Provincial Government sa Davao Oriental ug Department of Social Welfare and Development ang pasiunang 115 ka bag-ong balay ngadto sa mga apektadong pamilya sa lungsod sa Katiil ug Boston. Mapasalamaton ang mga mulupyo sanglit usa lang ka tuig ang ilang pagpaabot aron makaangkon og balik og Pinoy-anan human maguba ang ilang balay sa bagyong
Pablo nga miigo sa probinsya ni adtong December 2012. Ang katukuran sa mga balay gigastuhan sa Modified Shelter Program sa DSWD, samtang ang provincial government mao'y mihatag og mi-develop sa luna nga gitukuran sa balay. Matod ni Governor Corazon Malanyaon, pasiuna lang ang 115 ka bag-ong balay, sanglit 17,000 ka shelter units ang giplanong tukuron. Mga rural electric cooperative sa Mindanao nakahuna-huna karon sa pagpalit o pag-abang na lang o power generators inay magsalig sa supply gikan sa electricity market. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, matod sa Association of Mindanao Rural Electric Cooperatives, kun AMRECO, 7 sa ilang 33-member cooperative sa Mindanao, buot na lang mamalit o kaha muabang og modular generator sets inay magsalig sa kuryente gikan sa Philippine Electricity Market Corporation. Ang corporation pinagi sa Interim Mindanao Electricity Market nagkuhaan sa ilang supply gikan sa mga establishments sama sa malls ug commercial centers nga dunay sobrang kuryente. Ang kuryente nga gibaligya sa mga establishments ngadto sa Mindanao Grid mausay gihatag ngadto sa mga rural electric cooperatives. Matod ni AMRECO President Sergio Dagook, ang pagpamalit og generator sets mao nakaroy direction sa mga electric cooperatives aron kalikayan ng brownouts. Lakip sa mga cooperatives nga mamalit na lang og generator sets mao ang Surigao del Norte Electric Cooperative, Misamis Oriental Rural Electric Cooperative, Agusan del Norte Electric Cooperative, Davao del Norte Electric Cooperative, ug Davao Oriental Electric Cooperative. Ang mga cooperatives nga buot moabang og generator sets naglakip sa Zamboanga del Sur Electric Cooperative 1, Zamboanga del Norte Cooperative, ug Misamis Oriental Rural Electric Cooperative 2. Makakuha og financial assistance ang mga electric cooperatives gikan sa National Electrification Administration alang sa pagpamalit og generator sets. Samtang ang NIA makakuha og pondo gikan sa 4.5 billion pesos nga malampaya funds. Misugod ang Interim Mindanao Electric Market sa commercial operations niini niadtong Miyerkules sa tinguha nga mahupay ang kakulang sa power supply sa Mindanao. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Gipaimbestiga sa mga mulupyo sa usa ka coastal barangay sa Cagayan de Oro City ang kanunay mahitabo nga fish kill sa dapit. Matod ni Barangay Kapitan Romeo Bacaro sa Tablon, mitaho ang mga mulupyo sa laing fish kill kagahapon, diin gatusan ka mga isda ang nakita nga naglutaw-lutaw na sa baybayon. Nakaalarma na kini sa mga mulupyo tungod kay kanunay na lang mahitabo ang fish kill. Gidudahan nga ang hugaw gikan sa 8 ka industrial plant sa dapit maoy hinungdan niini. Pasiunang pakisusi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mipakita nga ubos ang oxygen level sa dapit panahon nga hubas kun low tide. Gipaluyuhan sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace sa Pagadian City ang resulta sa investigasyon sa Mines and Geosciences Bureau nga mideklara nga dunay kalapasan sa balaod ang paghatag og small-scale mining permits ngadto sa 5 ka mining companies sa lalawigan sa Zamboanga del Sur. Gipa-revoke sa MGB ang mga permits. Si Jong Kajon sa detalye. Jong. Mencho, ang rekomendasyon sa MGB nasukip sa findings sa ilang investigasyon kalabot sa pag-isyo og small-scale mining permit ngadto sa 5 ka mining companies sa Zamboanga del Sur. Ang findings ni Engineer Romeo Santa Cruz sa NGB Regional Office nitakdo sa reklamo sa subanan leaders nga walay consent kon pag-uyon sa mga nitibo sa dapit nga minahan ang mining proposal. Ang lead convenor sa subanan leaders forum nga si Timoay Langhap Rio Olimpio Lingating ni pasangil sa iyang reklamo ngadto sa buhatan sa presidente nga naglapas sa Indigenous Peoples' Rights Act kon ipralo ang paghatag sa mga local government units og permit. Tungod niini, ang MGB misugyot nga i-revoke sa mga LGU ang small-scale permit o mining permit. Gitumbok sa complainant ang unom ka small-scale mining project nga natagan og permit sa provincial government sa Zamboanga del Sur ug laing 3 ka large-scale mining operators nga natagan pa og exploration permit sa DNR NGB. Ang mga dapit nga apektado nasulod sa subanan o ancestral domain sa mga indigenous peoples communities sa mga lungsod sa Bayog ug Minsalit di nahimutang sa Mount Pinocchio Mountain Ranges. Ang National Commission on Indigenous Peoples una nang nimando sa mga mining operators sa paghunong sa operasyon hangtod makakuha og consent kon pag-uyon gikan sa mga nitibo. Mincho?
Daghang salamat John John reporting gikan Pagadian City. Sports News uban ni June Tariman. Pakyas ang Cebu-based Southwestern University Cobra sa pagkabuot sa kampyonato sa 2013 Philippine Collegiate Champions League kung PCCL. Kini humang gisirhan sa UAAP champion De La Salle University Green Archers. Ang final series pinagi sa pagdaog sa Game 2 kagahapon, 70-61. Update sa 27th Southeast Asian Games sa Myanmar. Nagkakakuha og laing tulog ka gold medals ang Pilipinas kagahapon pinagi sa taekwondo, relay ug cycling teams. Bidawg ang Filipina Jean nga si Jade Zapra sa 57 kg event sa taekwondo batok sa usa ka Thai titleist 7-1. Bidawg ang Pilipinas sa 4x400 meter relay team pinagi sa nagsunod nga sila si Christian Bagsit ug Eduardo Alihan Jr. alang sa first ug second place. Gitapos sa Pilipinas ang lumba sa 3 minutos ug 9.32 seconds, mas sayo sa Thai nga 3 minutes ug 9.81 seconds. Sa cycling, bidawg ang 2012 Olympian nga si Dennis Kaluwag sa 350 meter course sa Mount Pleasant Cycling Field pinagi sa 31.994 seconds. Hangtod kagabi ang Pilipinas ana sa ikapitong dapit uban ang 23 golds, 27 silvers ug 30 bronzes. June Tariman, Solar News. Panabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Medsu. Matod sa pag-asa, mapanganuron nga dunay hinay ngadto sa kasaran nga pag-ulan sa Northern ug Central Luzon ug sa Metro Manila tungod sa Northeast Monsoon kun amihan. Mapanganuron sab nga dunay pag-ulan ug thunderstorms sa ubang bahin sa nasod. Basta sa Metro Weatherscape, katag-katag ang pag-ulan sa Cagayan ug Isabela ug posible kining mokusog karong hapon. Katag-katag sab ang pag-ulan sa ubang bahin sa Luzon ug Visayas. Ulanon sab ang Mindanao karong hapon. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Puerto Princesa, Tagaytay, Legazpi ug sa Metro Manila. Ulanon ang Calapan ug dunay thunderstorm sa Lawag, Tuguegarao ug Baguio City. Sa Metro Manila, maayo ang panahon karong weekend hangtod na sunod semana. Ug sa Visayas, hinay ang pag-ulan sa Borongan ug dunay say thunderstorm sa Tagbilaran ug Dumaguete. Ug maayo ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Metro Cebu. Sa Metro Cebu, maayo ang panahon hangtod na sa bispera sa Pasko. Ug sa Mindanao, madag-umon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Maayo ang panahon sa Zamboanga, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao katong latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan ni Menshu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisita hisab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.